Hi guys, Shikipay here. So, time kay 4:11 in the morning. So, Friday din siya. So, matumi kila Gerald. Taud-taud kay ginalat para mga classmate. Tapos na si Sugar sa gawas. Nabalian siya sa iyang papa. Nauna na naguli akong parents sa kiyang papa. So, ano ba tingog? Ano ba tingog? Wala yung lagi akong tingog. So, kita sa taon niya, girl. Okay. Asala mga ka-groupmates. Lugay kayo sila, okay? Akong tingog. Kain. Mga unta. Breakfast. Artificial egg. Charan! Hi guys! Hi guys! Charan! Effort ba? So, nalamit din sa tricycle girl. Pato na may kila Jaira. So, mga basta. Yeah, mato na mga. Pato na kila Jaira kayo. Matahon ba na? Masikat din sa Isaya. Remind lang ni. Say, babot mo dito kay Pato na may skillahan. Okay? Wala kayo mapto na pre-taste. Kaya uno na makanan dito. So, pato na namin. Basi, tulog mo to si Jaira. So, matahon pa naman siya. Okay? Tapos natin suga. Ay. Ang sarap ng miswa. Wala ko miswa. Tiki-tiki. Tiki-tiki lang. Ay, dili. So siyang sarap. Lasak na lasak. Memorize ala ko. Sorry po. So, nanami sa balay ng Jera. Yan na to itong tingog kay medyo na, ay kinapi mga nangatulog. So, update sa mga giluto. Nag-slice na may ganyan yung Adre. Gamit si Adre. Tara mo Ano siya? O, sana si Ayan. Sana si Adre. Sila do Adre. Tapos, si sila Adre. Busy na po sila din yung side. Say hi to the vlog. Hi to the girl. Hi. Hello. Pagka-ping. Kanina pa na. Yeah, busy na sad sila kami kay chill kami kay manamig slice tapos magulap na kami kung para sa may magprito. So One, two, three, go. Udong alamig nga makahigugma sa liyo sa ating siya ginawa. Sisig sa laman, sticky-sticky at tomato sauce niya. Biskan pa ng sumpun. Nice, good shot yun. Bye-bye! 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 Asa ko? Sarado. Sa likod ko. Ay nga, kung nabalik ko rin. So, nandito sa classroom. Char. Nandito sa classroom. Ngayon, wala ka tayo mat gabi. So, nandito ako sa classroom. Tapos sila yan kay naparito wala jud tingog ba jud. So, wala pa meron sa wala pa si ma'am. Tapos wala pa tao sa classroom. Timing lang jud kay mga 6 AM sakto ko. Kabot kami diri sa school. So, ang lato na lang mo kay sila and the people.
Tapos, gusto na mo tilawan ng mga product. Wala na lang, dili na. Di Uy, naman. lang tilaw, sige mo ganit kagkaon. Uy, isa lang ako nakaon. Katong gamay pala po. Sige lang kagunit. O sige. Mata, hapit nila. Hapit nila mata sa kuha. Baka ito nahulog. Basta dan. Sige, ayun. Yan na sa... Mag-body advertisement para safeguard. Ha? Magamit para safeguard. Safeguard para safe na guys. Removes skin infection and body odor causing bacteria. Common diseases causing bacteria and fungi. Say hi. Eh, madunga ganin niya akong subscribers. Madunga ganin niya akong subscribers. Hi. Oh, si Lenny Sidge. So, nanada diri sa gym. So, Ay guys, pero po may kalaw. Babo kayo kung tingog karon. baba may tingog karon. Ay kita color ko ano. So, na-shutdown di akong phone kaniya kaya nalobat siya. So, muna ning tayo na may introduce ato mga bagong classmate. Introduce yourself. Lali, pandungag ni subscribers. Papadungag og subscribers. Kusta na kusta. Introduce yourself. I'm Alpha Kinlador from Diay National High School, 17 years old. Char. Asa pa? Si Sumaniwi. Malig. Adra. Introduce yourself. Kani bago rin na birthday kagahapon lang. Tingi ba? Okay. Oh. Hi. Hi. Hey. Kasi yung pangalan? I'm Julius Ingayaw, 16 years old. Pampadunga og Legit. subscribers! Pamadungan subscribers. Pamadungan subscribers. Asa tong isa? Jezreel. Say hi. Di pwede. Hi lang. Hi. Kasi yung pangalan? Papadungan nag-subscribers. Kani, sino yung pangalan? Jared! Kani, bagong classmate na ko. Diba? Tapos, muna to sila kayo, ubang tao kay familiar faces kay sila eh. Pinakapogi sa DRANHS. Sabi, maminos at ka. Sige, go! Ah, so mag... Lor, to. Lor. Stress ako. Sige na. 1, 2, 3, go. Tama na! Tama na! Zumba Queen! Ma'am, karon ni perform. Yes. Asa ko na Orient? Wala ko na Orient. Bawa na Orient. Nag-perform na among first view. Wala ko kay tingog balay na eh. Ako kang lado.
ba ng GPS? Kung daloy sa information ba kaya istoryahan ako siya niya. Wala na ko siya istoryahan. Wala din siya update. Ano ba? Kuyawan, alright, sir. Masarap. Mas technology. Advance ang mag-isip. Pwede ng barbecue, te. Rosaline, kamusta mo ba? Ikaw po, kamusta? So, mag-lunch na ni. Kapuyan, mag-vlog tayo na klase ba? Hi! Hello. Hi! I'm vlogging. Include me in your May- vlogs. Dugay na kay ko ay vlog ba? Like, hi guys, Cherpay here. So mag-lunch na may Kim na, pami training unya. Oh my God! Hindi nyo ganun sa kong tingog. Naglagot ako sa tingog. Siyang paliton. Mami Guru.